mo, o Dios, gihugasan. Ang tibuok mong kinabuhi, imong gihalad, halang ka na mo. Ang tanan na mong kasalanan, sa dugo mo, Dios, gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun, simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Heso Kristo, igabayaw ko ang akong mga gamot. Sa tibuok na mo nga kasing-kasing magasimbahon ka, Jesus. Ang tibuok mong kinabuhi, imong gihalad, halang ka na mo. Ang tanan na mong kasalanan, sa dugo mo, o Dios, gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun, simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Heso Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot. Sa tibuok na mo nga kasing-kasing magasimbahon ka, simbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Naabot ba sa punto sa imong kinabuhi nga nagpangutana ka unsaon man para mahimo nga magmalampuso ng akong pagserbisyo sa Ginoo? Or unsa may akong mabuhat sa akong kinabuhi para maalagaran ako ang Ginoo? Sa simple nga pagsulod or pagtuman sa kabuton sa Ginoo, or unsa man ang mga activity nga naa sa local church kung asa ka nabilong, unsa man ang dapat tong pagabuhaton nga diin mahimo nga magbungahon ang ato ang pag-alagad sa Ginoo? So, anak kita, nagapadayon gihapunta sa ato ang series sa Libro sa Roma. And atong nakita sa mga pipila ka mga kapitulo sa maong mensahe ni ining Libro sa Roma, nga din atong nasayran nga din sa una pa lang ang ato ang pagkamatarong sa Dios, mao ang ato ang ginahisgutan diri nga din sa una grabe nato ka daotan, makasasala ta. And then ang solusyon sa Ginoo, ana ang pagkamatarong sa Ginoo nga din iyang gitugutan, nga din iyang ihatag sa mga katawhan. Nga din ato makita diri nga din nahilayo kita sa Ginoo, apan ang Ginoo mo'y naghatag gihapon og solusyon nga din mahibalik kita ngadto kaniya. Nga din ginahisgutan po diri kung unsaon nato paggamit ang atong kinabuhi para malipay ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nga din dako kayo ang grasya sa Ginoo, dako kayo ang kaluoy sa Ginoo, dako kayo ang gugma sa Ginoo, nga din andam siya nga mudawat sa matag-usa sa atoa. And diin, nasabta nato nga diin kita, ana-ana sa pamilya, kabahin na diha sa Dios, pamilya sa Dios, and din anaa kita, usa lamang kita sa lawas si Kristo. Nga atong pag-isgutan karon sama ra pod sa gisaysay ning Pablo ni ining kapitulo, dire sa kapitulo 15. Ato nasugdan sa versikulo 1, nasugdan nato kaniadto,
sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 24. Ato nakita diri nga diin dawato na to ang matag-usa nga diin, ang matag-usa kinhanglan mag magsinabtanay para sa kahimayaan sa Ginoo, anaay panaghiusa, anaay panagsandurot, anaay kanabang walay bingkil diha sa pamilya sa Ginoo, walay away diha sa pamilya sa Ginoo. Andin mao na siya ang atong ipadayon og hisgot karon tungod kay si Pablo ni ining a time is naana siya sa naglawig na siya padlong sa asa man ang mga lugar nga diin ipaadto sa Ginoo sa iyang kinabuhi nga diin siya mismo gamiton sa Ginoo. And then in reflection sa ato ang mensahe karon, hinaot nga ato apong makita ang atong kaugalingon nga diin unsa may dapat atong mabuhat. In reflection pod nga diin ang Ginoo maayo kayo sa atong kinabuhi, dako kayo ang grasya sa Ginoo, dako kayo ang kaluoy sa Ginoo, giluwas ta sa Dios unsa man ang atong mabuhat or masukli sa kaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Nga diin, if nakita nimo ang imong pamilya nga wala pay Kristo, nakita nimo ang imong mga minahal sa kinabuhi nga wala pay relasyon sa Ginoo, andin mao ni siya ang panahon nga diin atong isulti ang mensahe sa Ginoo. Samtang atong pagabasahon, atong tan-awon kung unsa ang gisaysay ni Pablo dire sa Roma kapitulo 15 bersikulo 25 hangtod sa 33. Balikon ko sa libro sa Roma kapitulo 15 bersikulo 25 hangtod sa 33. Ang pulong sa Ginoo nagaingon. Ningon si Pablo, sa pagkakaron, muadto una ako sa Jerusalem aron pagdala og mga hinabang alang sa katauhan sa Dios didto. Kay gikalipay sa mga simbahan sa Macedonia o sa Gresya ang paghatag og hinabang sa mga magtutuo nga kabus didto sa Jerusalem. Ila gayud kining gusto, gani katungdanan gayud nila ang pagtabang sa maong mga tao kay gipaambit man sa mga Hudiyo sa ilang mga espirituhanong panalangin ang mga dili Hudiyo. Busa ang mga dili Hudiyo angay nga mupaambit sa ilang mga yutanong panalangin ngadto sa mga Hudiyo. Kung mahimo ko na kini og ikahatag ko na kanila ang mga hinabang nga giamot alang kanila, mugikan ako paingon sa Espanya og muhapit unya ako kaninyo. Nasayod ako nga inig-anha ko kaninyo, mapuno ako sa panalangin ni Kristo. Mga igsuon, tungod sa atong Ginoong Hesukristo og sa gugma nga gihatag sa Espiritu, awhagon ko kamo sa pagduyog kanako sa pagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kanako. Pagampo kamo nga panalipdan ako gikan sa mga dili matinuuhon didto sa Hudiya og nga ang akong pag-alagad sa Jerusalem dawaton unta sa katauhan sa Dios didto. Og busa, kung mutugot ang Dios, muanha ako kaninyo nga malipayon og makapahulay una uban kaninyo. Hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa kalinaw maguban kaninyong tanan. Amen. Magampo kita. Ginoon Dios na ini nga panahon, salamat nga imuha kaming gitugutan nga magtuon sa imong pulong. Lord, tuguti Ginoo nga diin ang imong mensahe karon magapukaw, magakumot sa among mga batoon nga kasing-kasing, makadungog, magaabli sa unahon nagkasing-kasing nga natabunan na. Lord, tuguti Ginoo nga diin ikaw magigistorya sa imong mga kaanakan karon pinaagi ni imo ni ining mensahe gikan kanimo. Tuguti Dios nga diin ang imong mensahe Ginoo mo ayang mo Ginoo nga makuha, masabtan, huwag among maikinabuhi sa among tagsatag sa kinabuhi. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, ibin sa ako ang usa sa pinakaubos sa tanang ubos ni mong alagad. Gamita ako para sa pagsulti sa imong mensahe, na din ang imong mensahe mapaabot sa imong katauhan, nga naigahom, gikan sa Espiritu, nga magdalag kausaban kanila, magdalaog kabaguhan, magdalaog kaisog, magdalaog comfort sa ilang kinabuhi. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. So ang atong pangutan na isip Kristohanon, mao nga unsaon man nga magbungahon ang ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi or kinabuhing Kristohanon. Tungod kay
ato mo makita nga din daghan sa mga Kristohanon is nagpabilin nga tinuod Kristohanon sila pero nagpabilin nga walay bunga. Kung may nunta nga tinuod nga na ay tanom diha nga mangga, tinuod nga na ay tanom diha nga lubi. Pero unsaon ta man na diha kung naara na siyang kahuya diha? Dumakita na to nga nindot, makita na to nga naang panalangin. Pero unsaon ta man kung nagpabilin siyang walay bunga? Ato makita sa atong kaugalingon nga din, gipaambit na kita sa kung unsa ka maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nga din, gihatagan na kita sa solusyon sa kinabuhi ni Kristo nga din namatay nga ito'y ibabaw sa cross. Nga din, dili na ikaw ug ako ang mamatay nga ito'y ibabaw sa cross. Nga din, niini nga mensahe, ato makita unsa man ang atong dapat nga mabuhat, unsa man ang dapat nato nga, I mean, ang atong kaugalingon ma-involve sa bisan unsa mga bulhaton para sa Ginoo, nga din ang ubang tao pod makadungog sa mensahe sa Ginoo. Nga din atong pangitaon ang ato ang ministry sa atong kaugalingon, kung unsa may dapat atong pagabuhaton. Asa man ko dapit, nga din, mas makatabang ako sa ministry sa Ginoo. Ngayon siya ang mensahe ni Pablo, ni ining kapitulo 15, versikulo 25, hantod sa 33. Nga din, nakita na to, nga din, balikon ko sa mga niaging kapitulo, nga din, iyang gipasabot kanila kung unsa kadako ang panalangin nga nahatag sa Dios or gikan sa Dios, nga din, nakaambit kita, pinaagi ni Ginoong Hesukristo. O pinaagi ni ini, nga din, kung dawat na to ang panalangin, hinaot nga din sa atong kasing-kasing anaang kauhaw, anaang kabugaton sa pagsulti ni ini, nga dito sa mga tao nga wala pa nakadungog. Nga diin, gipakita ni Pablo, nga diin sa versikulo 25, hantod sa 33, mano siya ang gisgutan ni Pablo nga diin regarding sa iha nga paglawig sa bisan-asa man nga dapit, para lang nga mapaabot kanila ang mensahe gikan sa Dios. And una nga gisgutan ni Pablo dire, nga mao ang panalangin gikan sa Dios, nga diin mapaambit pod sa mga anak sa Dios. Ato makita dire, nga diin, sa versikulo 25, sa pagkakaroon mo adto na ako sa Jerusalem aron pagdala sa mga hinabang alang sa katauhan sa Dios didto. Nga diin ato masabtan sa following nga versikulo ni ingon, kay gikalipay sa mga simbahan or mga Kristohanon sa Macedonia o sa Gresya ang paghatag og hinabang sa mga magtutuo nga kabus didto sa Jerusalem. So ato makita diri, nga din, this is part of the ministry. Nga din, ang gibuhat ni Pablo diri, di man sa ingon nga din, nang limos siya o salapian nga bahin, nang limos siya o kwarta sa mga Kristohanon, gikan sa Macedonia o sa Gresya, di man sa ingon nga na, nang limos o nagkinahanglan kaayo ang simbahan, nga din, murag magpakiluoy lang dito nga mga yung kwarta, it is not. Dili pasabot ni ini, dili ingon ani ang mensahe ni ini nga bersikulo. Ang pasabot ni ini nga diin ang kasing-kasing sa mga Kristohanon nga naa didto nga diin sa yutanon nga kalibutan nakadawat sila og grabe kaanindot nga panalangin, nga diin nakadawat sila og panalangin gikan sa Dios, nga diin pinaagi ni ini ilang nakita kung unsa ka maayo ang Dios sa ilang kinabuhi. So if ever nakakita sila sa pipila ka mga Kristohanon nila nga nagantos, mao ni ang ilang kabugaton gikan sa ilang kasing-kasing sa pagtabang sa mga tao, especially sa mga anak sa Dios nga diin nagkalisod jud. Nagdijud nato malikayan practically sa to ang tagsa-tagsa sa kinabuhi nato karon bisan sa pandemic. Daghan sa mga Kristohanon, daghan sa mga anak sa Dios nga diin bisan niini nga pandemic, ang uban is nahimo nga na panalanginan sila pag-ayo. Apan daghan pud sa mga Kristohanon nga din tungod ni ini nga panahon, tungod ni ini nga pandemic, is daghan sa mga Kristohanon is bisan na lang gani nga din pagkaon nga naa silang lamisa, is maglisod sila para sa, you know, para sa pagprepare ni ini. And then mao ni siya ang gusto ipasabot ni Pablo, nga din nakakita ka ba sa imong mga kaigsuonan sa pagtuo nga nagkalisod? If ikaw blessed ka financially, dili man siguro ingon nga lisod sa pag-extend sa atong mga finances, sa ato ang panalangin gikan sa Dios, nga din atong ipasigambit nga do sa uban. Nga din ato makita nga din nagkalisod sila. Ato nakita nga din dili lalim ang ilang kinabuhi. Tungod kay unsa man dapat
unsa man dapat nga prinsipyo ang ato ang makuha niini? Una sa tanan, ngano kinahanglan man ato ipagsigambit ang panalangin? Tungod kay una sa tanan dili ni ato kini gikan sa Dios. And then himo ta nga steward, pinialan lang ta sa panalangin gikan sa Dios. Ang Ginoo wala nagtan-aw sa panalangin nga gikan nimo. Ang Ginoo nagtan-aw sa kasing-kasing nga naa sa imoha. O ginaot nga diin, ang atong kasing-kasing mahisusama pod kung unsa ang pitik sa kasing-kasing gikan sa Dios. Nga diin kung ang Dios tungod sa iyang kaayo, tungod sa iyang gugma, tungod sa iyang kaluoy, wala siya nagunahuna kung unsa kadako ang panalangin nga iyang mahatag sa katawhan. Hinaot nga ingon ana pod ta, nga diin willing ta, this is the ministry of God. Mao ni siya ang dapat lang kong mabuhat nga din mo tabang ako sa mga katauhan sa Dios nga nagkalisod. If you are blessed financially, then extend your help. Tungod kay una sa tanan, balikon ko, gikan kini sa Dios. Og dili sarang nga diin atuan ni siya. Panduha, kitang tanan is naas kalibutan, tinuod. And then, mao ni siya ang sumpay sa kamatuoran sa pangduha. Tungod kay naata sa kalibutan, temporary nga kalibutan, kitang tanan is mubiya sa kalibutan. Latod nga pagkasulti, kitang tanan is mamatay. Atong tanawon, unsa man ang panalangin nga mas bugat sa toa? Yutanon nga panalangin or langit nun nga panalangin? Unsa man ang mas may kabugaton gikan sa atong kasing-kasing? Ang panalangin ba nga naa sa kalibutan? Nga diin, mahanaw lang kumubiya ka? Nga diin, mahurot? Nga diin, mawagtang? Nga diin, kaunon sa taya? Nga diin, usahay mo bati pagkalago tungod kay nakulangan? Or mo bati pagkalago tungod kay nawadaan? Or mo bati pagkalago tungod kay nalugi? Kanibang ang mga panalangin ng atong gihisgutan nga mas importante o mas bugat gikan sa atong kasing-kasing? Mga panalangin ba nga gikan sa yuta? Or panalangin nga gikan sa Dios? Langit nun nga panalangin. Unsa man ang mas bugat sa toa? Nahimo ba nato nga diin ang Dios mao ang pinakadakong panalangin nga atong madawat? Or mahimo nato nga diin ang salapi or ang mga butang nga naas kalibutan maoy nahimo natong Dios? Hinaot nga dili mabali ang atong prinsipyo sa kinabuhi. Hinaot nga diin ang atong bahandi mao ang Dios. Dili moingon ta nga again balikon ko nga diin ang atong bahandi mao ang ang Dios mao ang ato ang mao ang bahandi sa atong kinabuhi, mao ang bahandi sa ato ang kasing-kasing. Dili sa ingon nga din ang mga butang nga nasa kalibutan mao na noon na himong Dios sa atong kinabuhi. Dapat dili mabali ang ato ang gikuptan. So kung ato makita diri sa mao nga mensahe, gingon ni Pablo, hinaot nga din ato makita nga dili man conflict. Dili conflict ang langit nung panalangin sa yutanon nga panalangin. Kun ato akin ang gibuhat para paghatag og himaya sa Ginoo. Kumaingon ta nga din ang langit nung panalangin is imuhang nadawat. Yes, nadawat man nimo. Kumaingon ta nga din ang yutanon panalangin is naa ka nadawat nimo. Yes, nadawat nimo. Conflict man ni siya? Dili na siya conflict. Kun ang imong kasing-kasing nahiuyon kung unsa ang kalipay kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. Dili man sala ang madato. Dili sala pod ang mapobre. Tungod kay nay moingon sala ang mapobre, daw ato makita diri nga din ang pagkapobre sa tao is usa siya sa epekto sa sala, which is the intensive and extensive effect of sin. Nga diin manubati og kakabos kapobre ang tao tungod kay again epekto siya sa sala, pero wa nagpasabot nga diin sala siya kung pobre ta. Tungod kay ato makita dire dagan sa mga pastors nga moingon nga diin kung tinud kang anak sa Ginoo dapat naa kay kwarta, dato ka, kwartaan ka, something like that. If wala kay kwarta, dili ka kwartaan, dili ka tinud nga anak sa Ginoo. Like seryoso. So ato makita dire nga atong ibase diay ang saad sa Ginoo sa mga standard nga naa sa kalibutan, sa mga butang nga naa sa kalibutan. So how about kadtong mga pastors nga naa taon sa provinces? Dili sa ingon nga tanang pastors nga naa sa provinces is grabe ka nindot ang kinabuhi. Nahimong nindot ang kinabuhi tungod kay naa tay Ginoo.
Pero physically, is mubati po taog kalisod. Dagan sa mga pastors is naglisod. Dagan sa mga leaders, mga anak sa Dios naglisod. Apan giallow siya sa Ginoo nga diin makita sa katauhan sa Dios nga diin ang gigikanan sa tanang panalangin is ang Dios. Og busa pinaagi na ini is musangpit sila sa Dios mao ganing God will provide tungod kay nasayod kita nga ang tanang panalangin gikan sa Dios. Pero ingon ta nga pastor, kung panalanginan man gani ang mga katauhan sa Ginoo, so, ato makonclude nga diin, how about kani mga Kristohanon nga na magkalisod silang kinabuhi o wala dyan kwarta o mamatay na lang dyan sa kagutom. I mean, ato na siyang usbon nga una-una tungod kay atong isipon nga diin, unsa man ang basihanan sa panalangin nga imong gisulti? Ang panalangin ba nga imong gisulti nakabase sa kalibutan? Sa mga butang nga naas kalibutan? Balikon na to sa Genesis. Ang kalibutan gibuhat sa Dios. Ang tanang butang nga naas kalibutan gibuhat sa Dios. Ang tanang makita nimo sa kalibutan is gibuhat sa Dios. Laktod nga pagasulti, tanan, panalangin, gikan sa Dios. Ang imong gibarugan karon kana siya panalangin nga gikan sa Dios. Ikaw nakabarug karon panalangin nga gikan sa Dios. Nakalakaw, nakasimhot, nakakita, makalukso, makahikap, kana panalangin gikan sa Dios. Unsa pa man ang panalangin nga imuhang makita sa mga kinabuhi? Mga butang nga naas kalibutan? Kung kani man gani ang basihan nato tungod kay gipanalanginan tas Ginoo din mga butang nas kalibutan ang atong basihan. Then ang atong paglaom is naa ra pod kutob ni ining kalibutan na. Ang panalangin gikan sa Dios. Ang atong kinabuhi gikan sa Dios. Walay sarang usak ka butang nga naa ka nato nga moingon ta nga di panalangin gikan sa Dios. Tanan panalangin sa Dios. Gikan sa imong tiil ngadto sa imong ulo, sa imong pamilya, sa imo ang kapika sa kinabuhi. Tanang butang nga naa kanimo panalangin gikan sa Dios. Panalangin gikan sa Dios. Mao na ang panalangin gikan sa Dios. If wala ang panalangin gikan sa Dios, wala kita ni ining kalibutan na. Mao na siya ang panalangin nga gikan sa Ginoo. Ang dinaot nga diin in reflection sa maong mensahe ni Pablo nga diin sa tua sa matag-usa sa atong kinabuhi. If ever unsa may dapat imong matabang sa buluhaton sa Ginoo, especially unsa may dapat imong matabang sa local church, ato ni siyang buhaton nga diin. I mean, if naatay gipanalanginan ta sa Dios, atong i-extend ang panalangin sa local church and then sa kauban ni mga magtotoo. And then si Pablo panduha miingon siya nga diin, duyogi ako nga diin iampo ako kaninyo, which is si Pablo is mulawig siya and then magdala siya sa mensahe sa Ginoo and then mobisita siya sa simbahan ngadto sa lain nga simbahan ngadto sa lain na pud nga simbahan sa pagsulti sa pulong sa Ginoo and then pagdala sa mga kadtong lagi hinabang nga diin gikan sa mga katauhan sa Dios. And then si Pablo nga diin iampo usab ako kaninyo. Dugot kay ano man. I mean dili sa ingon nga sayon ang trabaho ni Pablo. Nga diin magsulti siya sa mensahe, nga diin magdala siya sa mao nga katong hinabang, andin mobisita siya sa gadaiyang simbahan. Dili lalim, dili sayon ang trabaho ni Pablo. Nga diin hinaot nga diin ato pong makita sa tagsa-tagsa sa atong kinabuhi, especially the members of the local church. Dili lalim ang trabaho sa ang mga leaders nga nasa simbahan. Dili lalim ang trabaho sa pastors. Dili lalim ang trabaho sa mga evangelists, sa mga missionaries. Dili lalim. Sa ilahang kinabuhi, sila ang frontliners, sila ang nasa atubangan, nagbuhat sa buluhaton sa Ginoo. And then I encourage you, mga kaanakan sa Dios, especially the members in TLCC, to please pray, iampo nato ang ato ang mga leaders niini nga simbahan. Iampo nato ang mga pastors niini nga simbahan. We'll pray for them. Nga din ang Ginoo magabless sila, ang Ginoo magaprotect sila, ang Ginoo padayon magagamit sa ilang kinabuhi. Nga din ang purpose sa Dios, ang mission sa Dios, mao ang makasentro sa kinabuhi niini nga mga leaders and pastors niini nga simbahan. And members and church. Let's pray for them.
ato silang iampo tungod kay, I mean, this is part of your ministry. So if mingon ta nga, if maglisod ta o tabang tungod kay financially is naglisod po ta, I mean, dili limited ang ato ang matabang sa buluhaton sa Ginoo. Prayer, pag-ampo is dako kayo na siyang katabang. Especially sa kinabuhi sa mga pastors, especially sa kinabuhi sa mga leaders. And we'll pray for each other. Nga din mag-ampo ay kita sa matag usa. Nga din kung ato makita diri. So ang gibuhat ni Pablo niini nga kapitulo 15 is para ato makita sa atong kaugalingon kung asa ko dapit, asa ko unsa may dapat na kong buhaton para makatabang ako nga din mahimong magmalambuon ang trabahoon sa Dios. Especially niini nga local church, TLCC. Nga din, ato makita diri sa versikulo 32. Og busa, kun mutugot ang Dios, muanha ako kaninyo, nga malipayon, og makapahulay una, uban kaninyo. Sa versikulo 33, atong timanan, hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa kalinaw, maguban kaninyong tanan. Ato makita diri. Nga din, sa mga previous ng mga chapters, ato nakita nga din, ngayon si Pablo nga din, usa lamang kita sa pamilya sa Dios. Mga igsoon kita sa pagtuo. Kung unsa ang kasakit sa usa, dapat maupod dapat ang atong kasakit. Unsa ang kalipay sa usa, dapat maupod ang atong kalipay. Kana bang mabati nimo kung unsa ang nabati sa uban? Hinaot, isip mga Kristohan, especially the local church in TLCC, hinaot nga mauni siya ang atong kabugaton. Unsa man ang kalipay sa ato ang kaigsuonan sa pagtuo, dapat maupo ni siya ang atong kalipay. If mabati man sila kaluya, then dapat naata para nila. If mabati man sila nga di na sila mga panginahanglon, then dapat mutabang ta sa ilaha. Mao ni siya dapat atong buhaton. Mao ni siya ang kasing-kasing ni Kristo. Mao ni siya ang kasing-kasing sa Dios para sa iyang katauhan. Nga din willing siya mutabang. Ni maski iyang kaugalingon na matay nga to'y babaw sa cross para sa tuwa. Willing og willing siya. Hinaot nga din sa ato mensahe karon. Ato nakita nga din, hinaot nga willing pud ta mutabang sa ato mga kaigsuonan sa pagtuo. If nakita man nimo nga naay nagkalisod, if nakita man nimo nga naay naluya, if nakita man nimo nga naay na problema, if nakita man nimo nga din naay nasakit, I mean, hinaot nga din sa atong kasing-kasing, atong makita unsa may dapat akong mabuhat, Lord, para niining tawhana, para sa imong anak, para sa akong igsuon sa pagtuo. Lord, tabangi ako unsa may dapat na ako mabuhat. And this is your personal conviction and commitment sa Ginoo. Nga din pangita, unsa man ang dapat imong mabuhat para mahimong magmalambuon ang imong Kristohanong kinabuhi. I hope and I pray nga din sa matag-usa sa atong kinabuhi. Mo take ta og one step after another. Lakang, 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 lakang. Lakang paduol sa Dios samtang atong gituman ang kabubuton sa Dios. Mabati man tag kaluya, mabati man tag kasakit, mabati man tag unsa man ang mga pagbati nga mga bati apan tugutan nato nga diin. Tungod niini, mo ni siyang rason nga mas mo paduol kita sa Dios. Ug ato makita nga ang Dios puno sa gugma, puno sa grasya, tinubdan sa kalinaw, ug mo ni siyang rason nga diin kung atong nabatunan ang kaayo sa Dios, ang gugma sa Dios, ang panalangin gikan sa Dios. Ato apod nga ipasigambit sa mga tao nga diin nagalisod pod sa ilang kinabuhi. Sa mga tao nga wa pod nakadawat sa panalangin. O sa mga tao nga diin wa kakita sa maong panalangin. Ato silang tabangan nga makakita, ato silang tabangan nga makadawat tungod kay ang tanan panag-iya sa Dios. Og hinaot nga ang atong kinabuhi makahatag og himaya sa Dios. Again, balikon ko. Unsa man ang imong mabuhat para mahimong magmalambuon ang imong Kristohanong kinabuhi. Magampo kita. Ginoon Dios, salamat niini nga mensahe, salamat o Dios nga diin ikaw sa kanunay wala ginoy puas ang imong pagigugma, wala ginoon nalubad ang imong Ginoo nga kaluoy sa matag usa. Ginoon Dios, salamat kino sa imong mensahe nga among nadungog karon nga diin asa kinabuhi ni Pablo. Nakita na mo Ginoo nga diin pipila sa mga Kristohanon dito is nakita nila nga nagtinabangay sila sa unsa man ang kalisod sa uban, unsa man ang kasakit sa uban, unsa man ang dapat pagabuhaton nga diin mahimong magmalambuon ang ilang kinabuhi. O Dios, tugoti Ginoo, especially nagaampo ako sa members
imong mga kaanakan sa in the local church of TLCC. Lord, may prayer nga din ikaw pod Ginoo ma ikaw ang Dios nga diin maghatag og kasing-kasing sama sa kasing-kasing sa mga Kristohanon nga naa didto. Nga din among makita o Dios nga diin ni maski ikaw a good example, perfect example Ginoo nga din wala nagunahuna sa imong kaugalingon kundi nagunahuna sa kaayuhan para sa amo o Dios. Tugot ti Ginoo nga din ingon ani pod unta ang among kasing-kasing nga din makahunahuna kami kung unsa man ang kaayuhan nga among mapasig-ambit ngadto sa uban, mga panalangin nga gikan kanimo o Dios. Tugot ti Ginoo nga din sa matag usa sa imong Kristohanon nga kadungog sa imong mensahe karon nga din ila makita, makonvex sila sa ilang kasing-kasing, makommit sila, Lord, na ako'y pagabuhaton og mao ni siya ang akong pagabuhaton para mahimong magbalang buon ang akong kinabuhi. O Dios, tabangi sila kung unsa man ilang desisyon, unsa man ilang commitment og hinaot nga diin, ikaw ang Dios mo ipadayon nga malipay sa ilang kinabuhi hantud sa ikaw ang Dios nga diin makuha sa imong kinabuhi. Lord, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ang tibuok.